Hello guys, good morning sa atong tanan for today's vlog guys. Na ako diri guys kay human ako og lihok sa kuang tibuok panimalay sumuling ko sa simanang kay nanakit ang ako ang mga bagtak kay sayo sa buntag ko gihapon nagsumba kaganina guys mga alas 5:20 nagsumba na ko guys kay ngano Lunes karon sayo sa kabuntagon nagwork si Banana tungod kay Lunes karon flag ceremony sa ilahang opisis flag ceremony nila karon guys kay Monday mao to nga nagsayo ko og sumba guys 5:20 kay nagdigamo ko while nagsumba ko guys nagdigamo ko nagluto na ko daag sudan pagkahuman tanan-tanan nagsumba ko guys kay para dili na ko magbasa sa kuang kamot motong nagdigamo na ko daan nagandam na ko daan naginit akong tubig ana-ana etc. para pag mata ni Banana ligo kaon na lang siya ding kape kay ready na ang tanan so ako while naligo siya ako nagsumba ko mao to nga igo-igo pud guys nga nahuman siya nahuman pud og sumba nagdungan mi og kaon pero ang ako ang kaon guys ginagmay na lang akong rice at least akong tiyan masudlan siya og rice kay nagbalik ko og diet guys kay kaning ning dako na atong tiyan susugdan na po nato ang ato ang pag-diet. Same as usual guys ang ako ang mga anak-anakins di ara nga gihapon sa amo ang bed na tulog mo ni si Tiger ang ako ang wakwak ang akong wakwak kay wakwak si wakwak ambot si piring nawala si piring ang ako ang potre yung katong white na ko nga lalaking nga ako ang mimi wala na gid siya kauli guys mag 3 days na ron ang ako ang Rosel nga maldita nga dili mo lantaw sa kamera di ara gawan di Roman siya Rosel wake up Rosel wake up ay nag-wake up hindi na siya mata na naaraw siya guys ingon ana na siya matulog guys mag-ana siya guys o mag-ana magkuan siya guys darna siguro na siya diha na siya guys para diha siya ganahan matulog kay para dili siya ma-disturb karon guys mag-inusara na pud ko diri sa amo ang balay kay tungod akong banana kuan nila guys kaning travel pero uli to siya ugma uli to siya ugma guys kay nagpasalamat pud siya nga mouli sila ugma guys kay ngano kuan man kaning bunyag sa anak sa kuang igagaw first cousin ako side sa kuang father bunyag ugma sa iyang anak dayon pagtuon man mi didto nya naguol siya kay nag-text ang iyang boss is morning na pagmata na nako ako'y una nakabasa sa text dem mingon iyang boss nga dito daw sila matulog sa kuan today silang adtuan tomorrow na sila mauli sa afternoon siguro na so nalipay siya kay na ako'y kauban mulakaw ugma maguol man guna siya guys umulakaw-lakaw ko guys labaw nag kanang gabi maguol na siya kay kanang mas maayo gitong na siya kay safety kay diri sa mo abaya talagsar kay diri ang mo kuan nga motor guys kay tungod sa kalayo din og naa pakyaw pag yun ubang mga driver nga mangayog dinagko mauna nga mas maayo daw naa siya kay asam adto dili ra magsigsa kay sakay og motor maoto kagahapon guys nangaligo og dagat ang ako ang akong igsuon ako ang among magulang nga bai wala namin ning apas guys kay basta Domingo guys kapuyan jud mo maligo og dagas basta Domingo kay tungod kuan guys kaning pagkaugma trabaho na okay ra unta guys maligo Friday or Saturday kay pagkaugma pwede pa maka rest day kay Sunday nya kanang Sunday maligo pagkaugma Lunes nya magsayo pa gyud silang banana ng pagka-Lunes so dili na gyud mo apas ana kay kapoy ba nagikan tag dagat no kapoy ba natong lawas ana o ganun kapoy ang lawas sa gikag dagat nga bisan pag di ka maligo guys sa gikag dagat kapoy siguro ang kanang kuan sa dagat hangin ba init ang kanang iyang reflection bitaw sa tubig ug sa kuan ana munang murag kapoy ba
Motong wala na mi kaapas kagahapon. Kay kagahapon pod guys, gitiksan po ko sa kong mga kauban na ami meeting. Motong giubanan ko sa kong bana dito sa meeting namo. Dayon ugma na nasag ko'y meeting guys. Niya akong banana kay ugma pa man sapon makauli. Makaapas gyapon siya guys. Kaya ang among meeting is 3 o'clock in the afternoon. So makaapas ra gyapon siya. Iya gihapon ko atuon dito sa muang kuan sa muang sa kuang adtuan maapas ra siya nako. Dayon tomorrow pod kay bunyag sa anak sa kuig agaw dili pa ko sure kung makaadto ko sa kuan ani reception sa bunyagan sa anak sa kuang cousin. Siguro makadto ko sa ilahang balay ra pero gabi na naara gyapon si banana makauban ra gyapon siya murag dili ra kaayo kuan lisod ilakaw kay naara si banana. Mao to guys nga karon kay relax naman kay ko guys. So ang akong buhaton ani guys magama-yama na lang ko diri guys para na ako'y i-upload na po. That's ana ra na siya guys. Oh. Dayon ako ang mga dugi-dogs to asa gawas. Ako silang ikuan. Parte mo pong pagkakiata guys. Ginoo ko. Gusto na ko sila ano ko. Kakiat mo akong siloy kuan ra kayo. Relax ra kayo. Hi Rochelle. Hi Rochelle. Relax ra kayo siya guys. Manita diri sa akong mga dugi. Hello everyone. Ang gani ko. Uy, pati ra bang kiata ni Boots? Anak. Atra ba kay si Boots? Pasensya na mo sa kuang kuan guys, ako ang outfit karon guys kay gikan manggug ko. Agay. Gikan manggug ko nagsumba ka ganina guys niya. Wala na lang ko nag-ilis guys kay kunya maligo ko niya dapit. Kay uniform na ko ni sa sumba. Arang kiat. Hala boss, sit down. Sit down. No, ayun nagilabte kay makuan ang kamera ni Mami. Sibot diri. Sibot. Ana, magpaingoto ni siya, guys. Galing lang kana ilang gid yung pagkakiat usahay, guys. Nakasapot ni iyang pagkakiat usahay, guys. Na sila Kuya Mad, ako na po ni silang paimnon og tambal. Hi Inday. Dani ra di wala si Daddy di day nagduhok si Daddy ug mapatumo uli. Sit down lang. Sit down lang, sit down. Sit down lang, anak, sit down. Sige, sit down. Anak, sit down. Sit down lang. Dili magkiat, ha? Dili kiat, ha? Kay... Day. Saan ka, day? Ay, sulod ka. Sulod si Inday, guys. Sa wala iyang amahan, dira. Gawas, lagi puntog balik, kay wala iyang papi, iyang amahan paglantang sulod. Sit down lang ha, dili lang magkuan ha. Dili maglangas ha, kay langas kay ka bugat kay ka makabughat, ra ba jud ka Bots makabughat, grabe. Makabughat si Bots guys, maglangas. Bots na makabughat, Bots na. Awa diya dong. Si Dudong, ay trupo ni si Dudong eh. Langas kaayo. Dadananan papilon. Wala man na sila ikuto guys, pero panang ay mga Kuya Mad ba? Init kay di ani guys, ang init padulong diri sa kuan. Inya dapat maligo ko guys, kay super kainit sa panahon. Atubang dito sa kuan para makita ka sa kamera, ana atubang ana. Sige, sitan na. Sitan dayon. Ayun nagilapti ang kuan, papel. Kaya ako nagikuan sitan. Lingkod. Ana atubang para makitaan kanilang guys. Minsan nga magtalikod man. Ayun lagi nagilapti ba? Nanapon na siya undat. Sitan. Daurot, gara ka ha. Na. Magniluokay ba tungod sa guys sa ulo usahay. Na lang guys sige labot anang papel kay kibalo kang ako nang gikuan diya sa kami ay sa stand okay para dili ma tumba imo po din ng hilabtan minaw mo siya gisuryahan guys labtan yang ko na akong gistan akong gikuan ang kuyan dalunggan diri ra ba sit down na grabe ka hyper ni siya guys ay
Dili pa sulod sa sulod kay patakar og pangihi. Imbes di ikaw dapat ang nasa sulod kay bahas kay labrador ka, kinahanglan ka og bugnaw. Unya kay di man ka makapuyo og makasulod ka dito sa sulod sa aha man ka mangihi sa aha ka bilang ka diri ka sa gawas. Fresh air mas nindot diri kay fresh air oh. Hangin. Bugnaw man po diri kasi nani orasa guys og kanang nindot ang season guys bugnaw pero og kanang kuan bitaw guys kanang init kaayo na pati po pagkainit ah. Karon okay yang kuan ang iyang kainit grabe ni makakuan maka alingog-ngob ang iyang init guys grabe makaitom. Hadlok ang mga kuan ani nagluta. Nag-injik-injik og luta hadlok ani. Ay lagi pagkuan ba kay pagbuyo nag-sit down na siya guys ato iana para makita siya. Ana sit down lang. Ayaw pang hilabot og kuan ha para dili lagi manghilabot. Na, di makasabot ba? Duol din sa papel ay. Di manghilabot. Si daddy na nimo nag-text na naabot na siguro sila. Si daddy nag-text. Mo ni ang nawong ni Boots guys oh. Kuan ni siya Mex Husky Mex Labrador oh. Mo ni ang nawong. Tanaw dito sa camera ipaghangad kay tanaw lang guys nimo. Na. Dali ka dito dong. Dali. Please do ni gamay di eh. O dili lagi magkiat. Sila nanduang budong gamay ang partner guys. Wala naman kay kuto guys. Ito ay doon. Hindi lagi magkiat. Ikaw di ba sa mukha mo nagkuhan ni Boots? Nag-vlog ni Boots. Tanaw sa camera kayo mo. Tanaw sa guys. Silang guys mo. Sa mukha bukan si doon gamay ay. Ay pumakita sa vlog doon guys. Ay doon. Ato sa vlog doon. O si Inday, umugawas na dali Inday. Ya, manggawas lagi ni sila guys, kay wala man nilang amahan dire. Paaman sa trabaho, kay naay lang amahan sulod, di na sila manggawas, na sila sulod. Kami ni boss mo ina dire. Dani, ayun na. Sit down ba? Ayun na. Wala na, naligid ng amo. Naligid ng amo, oh. Ay. Kita nang tintin tinabay ko to. Ano, ligid na ang dakong tawa. Ana. Ako pagiat. Ay lagi na hilabti ang papel kay gikuan ako na sa stand. Uba na tong lagot ko niya ay. Ating gay ag ulo. Wala naman kay kuto dai oh. Kuan na dahil na nakuan na sa tambal ang ilang kuto pa dito na wala pa dito kuan di ay bulan papilan ang bata na mo ala nag-under mo din ang TV oh manda na po itong ipalong ang TV nalimot man tagpalong sa TV di ay iyo pure buyog ay agoy pure buyog kay guys oh agoy puno nagbalik po si mami ay ali diri dudong gamay ay lagi naghilabte kay maguba ang kuan sit down ba na tinlamasan eh talikod no saan ba kita ni guys mo talikod man ka imo buko-buko mo nakitaan buang na talikod siya guys oy mura po siya si Rosil guys boy kay likod guys oh dili lagi ko ano kay ang kamera oh
Sit down. Sit down dayon. Ito bang kamera, anak? Hello guys. Good morning. Good morning pa patron. Good morning guys. Kumusta ang tanan? Ana dayon. Ina si hi. Hi guys. Kumusta ang tanan? Ayo gilate ha. Nag-ingon ko nimo dili sa tan dili jud. Makasabot na siya sultian guys kasi anong tanon yang aning dako na kung ting makasabot na siya. Ihanap pong anak iyang gisamok guys oh. Iyang anak na po iyang gisamok imbis na tulog do iyang gisamok. Ang duha si Dagol ug si Inday. Hi Dagol, hi Inday beautiful. Kana po sila ang partner. Kani. Boya! Ay, na. Kani sila mo ni sila partner. Puyo ba pagpuyo ba? Sa muka jud ay, sa muka jud ay, sa muka jud ay. Sa muka kasi bots guys ay mo sulod ko ay. Palungon ako ang TV eh, hindi na ako ninapalong. Ganina ra kini nagsalida ang Chevy. Lah, nalubat ko. Palungon na to. Napalong na ang ato ang internet. Mag-charge po ko taod-taod guys. Kaya nalubat na gid ay gid lubat. Dira na ko ni itong guys. Kaya nalubat na inyong manang. Mag-charge na ko. Iana na to gamay para makita inyong manang guys. Agoy nara ang lubot sa kuan diri sa cellphone so unsaon ako ni pag-charge nga naaman diri ihang kuan di oh. Makuan baka ni maabot abot ra di ay. Naabot ra siya ang kuan pero naklaro ang wire atong iana para di siya maklaro. Unya karon kay nag-charge man ko guys so maglingkod ra ko ani sige yama guys. Oh. Nara na siya. Ay Diyos ko Lord. Unya dapit guys. Unsa man ni mag-utan ko unya lami kay isigop og sabaw guys kay basta mag-diet ko guys, dili man ko mag-rice ana og kanang udto og magabi dili ko mag-rice, pamahaw ra ko mag-rice guys, pero sinukod akong rice. Dayon mag-egg ko, nya nahotdan na raw ako og prutas guys. Unsaon ako ni kapuyan mo kumula ko ra isa oy. Kagahapon guys kay dali man gud mig uli guys kay ngano maabtan mi og ulan, yung parteng inita anang adlaw pagkahuman nagdag-om. Maabtan mig ulan ra guys. So sila nat is ko ana pod. Nilanta na pagtaan ni Ginoo ko pislango Ginoo ko niya mura gilaay pag kay may kagahapon o may adtog dagat mo tong gilaay minsan na may oras di ay apit naman di ay alas 12 dali ara sa oras guys mura ra mag-text ang oras just ko Lord kaayo guys no mo ni ako ra diri guys basta ako ra diri pero naanad na ko Usay gyud guys sa namburingan, jud kay ko sa tanan guys, mo na madto ko sa kong mama. Manangit ko sa kong bana, duwe pa jud kay ko tugtan. Huna pa, abtan pa og kung hapon na guys, na ko madto alang-alang na kaayo ilaag tugtan tag hapon na nabuang. Muna nga ug manangit ko na niya buntag, manangit na ko daan kay magunahuna pa na siya og tag isa ka oras 2 ka oras ay mo sugot. Katulgon ko kasi kay ko ni mata alas 4 kape ni mata nako kay ako ang Rosel tura na mukaw wala para ba nakaligo liguon pa nako ni yara guys kung short pen mo kayo ali Inday Rosel si mami nag-vlog ara among Inday Rosel nawala pa oy di na pud mo lang tag kamera very good kaning lantaw ni ara ang nawong sa among Inday Rosel nga parting malditaha nga magmod by mod ra ang iyahang pagkakuan Rosel na siya mood nga nagminaldita wala pa naligo
Kay maupay paghuman og kuan ni mami diri pang limpyo. Unya dapit maligo na ni siya. Ning loko. Ning loko among Inday Rochelle. Okay, san guys mo smile. Tan dito para makita nilang guys smile ka. Humot kay siya guys pero ligoon ra gihapon kay. Sa isa ka semana guys ligoon na mo ni kaduha or kas-a depende sa panahon. Karon kay nindot man ang panahon ligoon eh. Ganinang bunta guys, ang giinom ani itlog Bisaya guys. Nag-inom ni itlog Bisaya din giutangag asin gamay, hilaw. Moy ako ang gipakon sa giserins nako, di sustansya kay samot kadako. Palangga kayo ay. Smiling kayo ni kaysa no, may smile na oh. Yeah, be. Smile kaysa oh. Otro be. Smiling kayo kaysa. Ipakita nilang guys, smile ka. Smiling kisan oh. Palangga kayo eh. Nya magpaalam na ta nilang guys kay taas sa tong video. So guys, rami taman kay taas na ang among video guys. Thank you sa nag-follow, like and share sa akong Facebook page, Facebook account, Reels, TikTok, og thank you so much sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa walang sawa nag-suporta. Thank you everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye.